Magandang umaga mga kaibigan. Narito na naman po tayo sa ating palatuntunan na pinagamatang, na pinamagatang. Ang imoy mo lang ang ako ni mo pa. Ang inyo po makasama ng inyong lingkod. Ito po si Kaerne. At ito po ang inyong sidekick ng inyong tagalingkod, si Kaberni. Hanggang umagang ito ay ating pong tatalakayin ang tungkol sa ating pong kalusugan. Yes! Oh, mga bata, mga nanay at tatay, pati na mga lolo at lola. Sana po ay mabigyan namin kayo ng kanting kalaman sa ating pong palatuntunan pinagkataan. Ang imoy mo lang ang ako ni mo pa. At ngayon, narito na. Narito na. Narito. Narito na siya. Narito ako. Dindot ito yung mga nasa una, bro, no? Kuyok yung mga intro ba? Intro pala. Kuyok yung mga intro. Uy, narito yung sender na, Dexter. Junior. Junior? Ano ang pangalan? Junior Kilat. Papa J. Boy Nonoy. Mayong aga sa inyo tanan sa tanan ninyo nga mga avid fans and avid listeners. Tawagan lang ko sa pangalan nga Junior. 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 Ang nagadig siguro, pero yung senior balawal kay Gerban Capsule ko ba kasi Liwat hikinig imong senior. Senior. May bago kong motor, Papa J. Boy Nonoy. Oy, sana all na bagong motor. Kining ususubong nga motor, Papa J. Boy Nonoy nga 150. 155. 150 Ano na, 150 pesos o 150 ang... The 150 to 150cc. cc, Papa J. 150 to cc. 150 Ay, may bago gali. May waki na subo. May waki na, may waki 152 na. Oh, may 150. 150 naman nun ningo niya. Kining gitawag nila og NMAX. Uy. Ay, 150 na, Brad? 155. 155 na, di ba? 150 man yun, ha? 150 siguro. Basig 150 ko Basi yan ko na bakal. kulang yung pagbakal mauna 150 lang. Kini ang rason, Papa J. Boy Nonoy ko nga ang akong ex-boyfriend, ex-girlfriend nga si Nisa. Nisa. Gusto nang makipagbalik sa kuha. Nisa Nabara. Nisa Nabara. Nisa Nibara. ano? Oo, Papa J. Boy Nonoy, sa pamatsyag ko lang. Kay katuma panahon, Papa J. Boy Nonoy, nga nagprank ka sa kuha nga di na nako niya love. Grabe ang kasakit na tabo sa kuha. Mura kog mapatay. Mura kog mangimatay. Murag wala na ko sa kong sarili. Mura kag nakuan pa na wala na siya sa iyang saktong pang una-una. O kumbaga in short na lisuan na sa panguta. Ang hambal sa iban nga makaya lang daw na, maka-move on lang daw. Malipatan lang daw na ako, Papa J. Boy Nonoy. Pero 3 ka bulan na nagligad, Papa J. Boy Nonoy, since nakipagbulag si Nisa sa kuha. Manong hasta sa katong mga panahon, ara pa manggihapon sa kung una-una. Kung mohambal sila, Papa J. Boy Nonoy, nga dali lang ang pag-move on. Why banggod nila nagtistingan, Papa J. Boy Nonoy, og naagyan ang akong sitwasyon. Amo na, Papa J. Boy Nonoy, ka na mag-advise dira nga dali lang ang pag-move on. Pag-sure mo. Alam, may ka maninood, bangod sa sitwasyon, Papa J. Boy Nonoy, ang nakabulig sa kuha that time mga ako lang sarili. Maayo. Maayo kaya naging matutom ikaw pinag-isip mo nga pag-move on. That's why, Papa J. Boy Nonoy, naghangyo ko sa akong utod nga may kwarta man na kung pwede kuhaan niya akong motor.
Kay makig-join ko, Papa J. Nunoy, sa mga club. Motorcycle Oo. club. Oo. Especially kining ako ang motor nga NMAX. Mao ba na itong club, Papa J? Mao ba na itong ilaw? Alay, ito rito. Ang sa klaseng club ato? Kwanto rito? Club... Club 9. Oo, Papa J. Nunoy. Hinahinay ko ng nalipatan si Nisa. Until one day, bigla siyang nagpabatsyag sa ko sa Facebook. Kagihambalan niya kung pwede ba kami magkita. Uy, sugot ka. Bangod sa sitwasyon, Papa J. Nunoy, kag mahumok ang akong tagipusoon. Kag aminon ko man. Kay kung di ko aminon, Papa J. Nunoy, magawas ko nga tikalon. Na may pagpalangga paghihapon ko kay Nisa. Gitagaan akong tsansa, Papa J. Nunoy, si Nisa. Na makipag-istorya sa ko. Og diri ko, nabalaan, Papa J. Nunoy. Nga may bago siyang plano para sa Sana all. Naay plano. Kung kamo, Papa J. Nunoy, ang pamangkuton, musugot ba ko sa iyang plano? O hayaan na lang, Papa J. Nunoy, nga padayon nga tapos na ang among relasyon. O giniini ang mga Hitabo. Sa puno sang baliti. Oo, red baliti. Naman sila sa puno sang baliti. Sugda na naman nato kabrigada ang ato. Ang isa may nagapungko sa sanga. Kagang isa may nagasikungkong sa malapad kag maugat nga bahay. Gisunod ko ng gusto nimo. Aray na ko sa imong atubangan karon. Di ba naghangyaw ka sa kuha? Nga makipagkita ka liwat. Nisugot ko bangod kay. Aminon ko, Nisa. Aminon ko nga sa karon. Aminon ko nga sa karon. Ang akong tagipasun. Rapagyapong sa gani mo. Palagkat, gihapon ka. Ako na di ay? Direk, nagsugod na di ay? Jun? Ako ni si Junjun. Si Junjun ngay mga pasakitan. Jun! Tawara ko, Jun. Karon, Kina ako ko, Jun, nga nakasala ko sa imo. Nakasala ako sa buhat. Sa una-una. Ginaako ko hinatanan, Jun. Pero ang ginapangayo ko lang sa imo nga. Gusto ko magkagbalik ni mo. Bitaw, Jun. Unsa di ay kolor sa imong NMAX? paano mo nabalangan ako yun, Max? Nakita man gud nako kay nagbaydi man ka. Wadi mo nakita akong comment dito nga. Nag-comment ko heart tapos ningon ko nga sana all. Oh, Jun, patawaran na ako. ang tinuod? Nagkasala na ko nimo. Ang tinuod mo na akong bagong palangga subong. Pagkatapos sa tanan ni maghimo sa kuha. Jun, Nagpabakal kog motor kay kuya. Aron maka joyride ko sa akong mga kaupod sa club. Jun. At
Butagan lang to kag-advise Jun niya. Kabalo ba ka Jun niya ka ng mga ride Jun? Dili ka ma-enjoy pag ikaw ra isa. Dapat nindutan na agid mo ang kas nimo. O ba? Na kurot-kurot nimo pag mutagan kag dasig. Bitaw Jun. Kasi pwede ko nimo i-appeal mag-joyride ka? Sige na Jun. Kabalo ba ka Jun nga komportable akong lubot ana pag musakay ko sa Inmax. Dili kayo unda. Kaya katong mga iba na motor Jun, pag musakay ko, pagkabuwas sa aga, ginapunggod ako Jun. Gamay kay gisat. Oo Jun. Pasaylo ako Jun ba? Ginamit ko. Ginaako ko na tanan nga nakasala ako sa imo. Kabalo ko Jun nga naa pa kay pagpalangga sa kuha. Jun. Kabalo ko. Sige na Jun. Kabalo ko nga napa ko'y pagpalangga sa imo. Pero pamangkoton ta kanisa. Ikaw ba? May pagpalangga pa ba ka sa kuha? Kanang imong pamangkot Jun, gusto nimo may baluan? Kung palangga ta ka o dili? Sabta ko. Jun! Sabta ko. Jun! Palangga ba ko nimo? Jun! Pabinaw! Pwede next question? Jun! Dasig ba niya imong Inmax? Na-try na nimo Jun? Gwapo na Jun ba? Mag-long ride ta. O ba na Jun be? Bahala wala ko helmet. Bahala wala ko helmet Jun. Basta ako na bahala sa imong ulo. Nisa. Jun. Tinuod nga palangga patahas na karam. Pero Pero mo dili. Jun. Pwede ko ba ubanin mo? Uban na ko ba? Bored ka ay sa balay. Pero dili ko sigurado kung ako ba yun ang rason kung gusto niyo makipagbalik sa kuha. Jun. Kung gusto ni mo Jun may baluan. Kung anong nagduwa-duwa pa ka. Anong tagaan ni mong kutsansa. Sa mga iana nga butang. Kung nagaduwa-duwa ka Jun. Kung nagaduwa-duwa ka Jun. Sige. Kung nagaduwa-duwa ka Jun. Kuuta. Kuuta Jun. Aron may baluan ni mo kung unsang udod sa akong tagipuso. Nagkasing-kasing Jun. Kuuta na Jun. Kuuta Jun ang akong kasing-kasing arong may baluan ni mo kung nagsugid kong tinuod o dili. Jun! Magunaw. Patakyan ako Jun, B! Magunaw na ako. Magunaw na ako. Jun! Magunaw na ako. Jun! Pagunita lang ko Jun, B! Jun! Magunaw na ako. Sukat na dula na Jun! Sukat nagbulag na Jun! Giming ako sa imong flashlight! Magunaw na ako. Jun! Magunaw na sa ako. Jun! Sige na. Jun ba? Sige na, kagitawagan ako. May biyahe daw, may long ride, may Asa mo, pamati. Jun? Mati. Jun! Baluhi ka, Jun! Paupta ko, Jun, baby! Bisag U-box lang ko, Jun! Ayun na. Jun! Maluhod ka, Jun! Ayun na. Jun! Paupta ko, Jun, ba? Bisa pa, bisag yun lang ni mo kong tapaludo U-box, Jun! Sige na. Sige na. Sige na, Jun, ba? Luhi kayo ko, Jun! Jun! Jun!